May gabi dato. Unsa man gid ang hulagway sa customary law? Maayong gabi sa tanan, before nato tubagon ang mga pangutana. Ato sang ipailila ako si Dato Inbanuag, Jomorito Guainon. Ang tubag nato sa pangutana, unsa man gid ang customary law sa katawhang lumad. Una, ako ning idasang para nga mahibaw-an, ginatawag nig basa-basa. Ako sang basa-basahon ang customary law, partikular dinhi sa tribong Higaonon dinhi sa Taguluan, kung unsa ning unod aning ginatawag namo nga bungkatol habulawan daw ng katasa halana. So ako ring ibasa-basa para hibawan nato nga muni ang sulundon sa mga dato kung magdato nga muni ang subayon. Taguluan tagnanawan. Kana kabanuha kana kapigbangunan na pigdingdingan Hosea pigbarinahan kubong katol habulawan. Kit yan laing kasubaya doon sumailing ko hadi tagpatugaan ko maliga ha dagat hadi tagpat tubuang ko bubulakan hasagbot basta kog tubuang ko bubulakan hasagbot na agbaduton daw ihawol tadi baloy tanabunsunan. Kit yan laing kasubaya doon sumailing kuwalo halaga hanig iling sa walang hadoon impanadanga ko pinalansahan na bugta daw pigpatangodan ko linimbasan halangit haday na tapabayong bungi kumaputi haparapton hatag nanawan. Basta hitatag nanawan daw kagita agkailing taon hala hitatag pasildahan na tagpakalamagan basta kuha di tag nanawan agkailing taon na lais na balaya na walo supig ligidan siyam supig dugukan bayan agkalais sulablab hanig panginalan. Subot ang meaning ana taguluan tagnanawan but pasabot taguluan giampingan nga mo'y tinugdan sa among kaliwatan nga gipalibutan kini og mga depensa o palisiya o naanay gibutang ang maayo og langit nun nga batasan nga ingon nga bungkatol habulawan daw ng katasa halana nga giingon dili patugaan humaliga hadagat bot pasabot dili pahugaw-hugawan sa bisag unsa man nga mga binuhatan og dili hadi tagpatubuan ko bubulakan hasagbot so dili pwede ang magbulanting og magkalain-lain o bisag unsa na lang nga pamaagi sa kinaiya og mga balaod kay kinahanglan ampingan. So mao na ang taguluan. So giingon nga kung magdato ka, kinahanglan magpakasal ka sa 8 ka dalaga nga pareha og naong nga diha gipa lingkod sa giingon nga giplansa nga yuta og diha gipatungod sa gilimbasan nga langit pud hamis nga langit nga giingon nga patabunan ra kanunay sa puti nga panapton og ipahigugma gina og paampingan nga dili pakhanginan og painitan kay kun dili nimo na mabuhat og ikaw usa ka dato maingon nga sama sa balatik sa Tagaytay nga 8 ang dalan pero siyam ang gitaod nga balatik kun dili ka mosubay sa 8 ka dalan mamahimong ikaw ang maigo. So sa unang panahon ang magdato diri sa Taguluan kung dili mosubay sa customary law kanang 8 ka dalaga nga giingon nga pakaslan sa usa ka dato dili na siya dalaga sumbingay na siya 8 na siya ka artikulo sa balaod nga naa sa bungkatol habulawan ng katasa halana nga kung dili nimo na subayon adunay parusa nga imong madawat isip usa ka dato nga wala ka ni subay sa unsay patakaran sa customary law. So mao na nga ang balaod sigaonon nga dinhi nagikan sa Taguluan giingon na sila nga pininahan habatasan bot pasabot dili padugangan o dili pakulangan. So mo na meaning ana. So dapat gyud ang usa ka dato imo nang pakaslan ang imong katungdanan ug ang balaod nga dili nimo pwede dugangan o kulangan o dili nimo pwede improvise. So ang problema karon kay kining Taguluan nga giingon nga diha gimugna ang bungkatol habulawan daw ng katadzaw halana nga nahimo ng katasa halana na nabutang sa ginatawag karon nga sabangan dinhi sa Malaybalay mismo. Subuot pasabot kini daing Malaybalay nga lugar sagrado ni nga lugar. So karon kay sagrado nga lugar ang Malaybalay kay dinhi namuntar ang bungkatol habulawan daw ng katadzaw halana nga maoy gipapasiyo sa 8 at talugan na nahulid dinhi sa Mindanao nga diha naggumikan ang customary law sa 8 ka talugan bot pasabot 8 ka tribo nga nagdugol sa una nga diha ni kuha og customary law sa Taguluan nga naa diri sa Malaybalay. Sa ato pa sagrado di ay ang giingon nga Malaybalay. So karon panahon na dinhi ginalunsod ang kaamulan kung nakita nato nga kung katong giingon nga
hadi tagpatugaan kumaliga hadagat daw hadi tagpatubuan kumubulakan hasagbot ang pangutana kung kana karon na subay ba na nga dili pa kuan so kubot pasabot kung wala na nasubay kay daghan na nag-agas-agas nga mahugaw ug na nag giingon nato nga nagbulanting na nga pamaagi sa mga nato so mo na hinungdan nga masuko gid ang mga alambiton og tawagon kini mga espiritu nga ginatawag nato ug ang magbabaya tungod kay ang balaod nga gi-diktar niya pinaagi sa bungkatol habulawan ng katasalana wala naman mga subay sa mga dato. So mao na nga dapat pamalandungan ni sa atong mga kaigsuonan nga mga tribal leader kung gusto man ta magdato dapat pakasla nato ang tulo ka artikulo nga balaod nga naa sa bungkatol habulawan daw ng katasalana. Una, unsay papilso sa ka-leader, unsay balaod sa pagminyuay, unsay balaod sa pag-ritual, unsay pamalaod sa pag husay sa mga bangi ug unsay mga balaod sa iskutanan nga mga masayop diha sa tribo. So walo na siya ka artikulo nga dapat nga mao'y pagasubayon sa usa ka nato nga ingon nga walo halaga hanig iling sa wulong adonin paduga-dunga ko pinalansahan na bungka daw pigpatangod ang kulimbasa na langit. So kana ang dapat nato subayon isip kita nga mga tribal nato aron maayo nga maamuma subot pasabot ang Tagulwan nga area di ay ang Malay-Balay nga area ang kutob sa na kuanan sa Tagulwan ba sagrado ni nga lugar nga dapat gyud pag-ampingan. So dili pwede nga maghimo na lang og mga bisag unsa na lang ang himuon sa mga dato hilabi na ang pagpanamastama sa kultura ug tradisyon kay bawal dinhi sa teritoryo sa Malay-Balay hilabi na diri sa Tagulwan. So kana lang ang atong paghisgutan karon sa sunod nga mga pagkita-kita nato sa atong mga pag-istorya ato nang ipalalom ug ibatbat kung unsay history nganong namugna ni ang ginatawag nga bungkatol habulawan daw ng Katadzaw halana. So sa sunod natong higayon at ang ninyo kay ato na puning pagatukion ang lalom-lalom aning history ug istorya. Daghan salamat madaluman inyo alan ug maayong gabi sa tanan nga magatan-aw kato atong mga follower ug ingon man sa atong mga kaigsuonan nga naga tan-aw niini maayong gabi sa inyong tanan madaluman.